kung kinsa ta karon. Hinumdumi kung kinsa ta, kita mga Kristiyano, kita mga anak sa Dios, higala sa Dios, nagigiusap ta diha kang Kristo. Busa bantahi ang imong kaugalingon nga dili ta mahimong kapandulan sa uban. So, si kinsa ko. So, sa atong pagkakristohanon, si kinsa ta. So, anita sa atong pagkakristohanon. Kaya kung anita sa atong pagkatawhanon, masayo ta kung kinsa ta. Pero kung ani sa atong pagkakristohanon, daghan kayo ang wala kay balo kung kinsa siya. Kaya nga naman, kitungod kay gipairan niya ang iyang pagkatawhanon. Makalimot siya, nga siya dahil nagsunod na diha sa Diyos. So, nagawin unang punto mga kaigsuonan sa nag-ayon siya, nga who am I? Unang point, nag-ayon is, we are the child of God. So, kita, ang natong hinumduman na kita, mga anak sa Diyos. So, kung kita anak sa Diyos, unsa may angan nimong buhaton? Magpabadlong ba? Magpabilin ba sa binuhat nga dinautan? Magpabilin ba to atong mga daotang mga batasan kaniadto? Kung unsa ta kaniadto ka makasasala o kadautan o sa badiha magpabilin ba? Di ba? So mao na nga kita karon isip nga mga anak sa Dios. Kanuna siya nga nagpahinumdum kanato matoy panini. Apan si bisan kinsa nga modawat og bituok kaniya gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Sa 13 naging siya, nahimo silang anak sa Dios. Dili pinaagi sa lawas nun nga pagkatao o kaha sa kabubuton sa tao, kundi pinaagi sa kabubuton sa Dios. So sa atong pagkaanak sa Dios, dili ning atong pagkatawhanon. Dili ato ang kaugalingong kabubuton, kundi kabubuton sa Dios. Dili gusto sa Dios nga kita magpabilin sa pagkinabuhi sa pamatasan nining kalibutan. That's why anaa siya nga kanunay nga nagpahinumdum kanato kung kinsa ka karon. Sa diya nga nagbuhat og gautan ingon ang Dios nga hinumdumi. Hinumdumi, ako ang imong amahan, kanunay nagpasabot kanimo kung asa ka gikan. Kung unsa usab ang imong padulong. Kaya nasahayo ta mga kaigsuonan. Kaya matod pa sa verse 18 nag-ingon, wala kayo tao nga nakita sa Dios nga amahan. Apan gipaila siya kanato sa bugtong anak sa Dios nga kauban kanunay sa amahan. So bisan wala nakita sa amahan, pero naa si Jesucristo. Iyang gipadala aron makita nato kung kinsa bagayod ang amahan. So nauna si Kristo karon ani ang iyang mga pulong mo usa ka naggiya kanato kung unsa ang angay nato pagabuhaton isip iyang mga anak. So una, di pahinumduman ta sa Dios, gigiyahan ta sa Dios si aron kita makahinumdum ta kung asa bagid siya ta gikan. So, sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, sa yuta nga sa kabisi nining panahon na. So, ilabi na kini ato ang financial. So, mas mauna pa nato ang mga buhaton sa pagkalibutan o sa pangtawhanon kaysa sa atong spiritual. Kaya nga mao man unsa kini kalabing importante sa ato ang kinabuhi.
So mao to mga igsuonan, ang una kung si kinsa ta, una mo kita mao ang mga anak sa Dios. Ikaduha, dili lang kita kay anak lang. So giila usab niya ang mga katawhan nga iyang mga higala or iyang mga amigo. So kay matod pa diha sa Juan 15 chapter 15 verse 15. Nagaingon siya nga dili ko kamo tagon nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon wala masayod kung unsa ang gibuhat sa iyang agalon. Tagon ko kamo karon nga akong mga higala. Kay kung unsa ang akong nadungog gikan sa akong amahan, mauusab ang akong isulti kaninyo. So kung atong ng taon na kagsuonan, so kaniad to, di ba? Hangtod karon. Giila gihapon ta sa Dios, dili lang kay anak. Usab po dahi nga suod usab nga higala. So angay na itong hinumduman sa ato ang kinabuhi. Nga kung mag-isgot kita o higala, kung ako adunay usa ka tawo o kita adunay kaila, diha nga nagkalisod. Nga ato ang nakita. So kung kita tinulang nga higala, so dapat ato siyang luulan, istoryahon, kung kita ikatabang, mutabang ta. So mausap na ang Diyos nga iyahatang gipasabot pag-ayo. Uunsa ang ato ang kahintang. Kaya mato sa verse 14 atras na, mga higala ko kamo kung tumano ninyo ang akong mga sugo. So makita nato kung kita tinuod nga higala diha sa Diyos. Kung kita mutuman sa gusto nga ipabuhat diha kaniya. So sa usab sa atong i-expression ko ganiya. So sa amahan ug sa anak, so unsaon pagkahibaw sa anak nga naami nga iya sa amahan nga naami siya man siya. So ang gibuhat sa amahan na ning kamot siya, nangita sa pamaagi para mailahan siya. Kung kinsa siya. Wala yang gi-step by step pagpasabot. Una, gipakita niya ang iyang mga litrato nga kauban sila. So mausap na ang Diyos. Sa diha, makita. Nagabisi nining kalibutan. Mas atong gi-priority ang mga kalibutanon. Di ba? Ingon siya nga mailahan nato nga higala ta sa Diyos kung kita nagsunod sa iyang mga sugo. So kung dili ta mosunod sa sugo sa Diyos, higala ba kahata o di? So klaro kayo nag-ingon ang pulong sa Diyos nga kung kita, di ba? Tinuod dapat mosunod kita kung unsa ang gusto ipabuhat sa Diyos alang kanato. So si kinsa ka diha kang Kristo, dili usa ka kaanak, usa ka kahigala, o dili kay higala lang, kundi usapod ka nga nakighiusa diha kang Kristo. Wala ka na bulag, wala ka na lahi, kundi naa ka diha niya. Kay matun pa siyang pulong diha sa unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 17. Nagayon, ko lang. Ang iba nga, apan kun kita nakighiusa kang Ginoong Hesukristo, nahiusa kita kaniya sa Espiritu. Bore ang itong hinumduman kung sa atong espirituali. So na sa atong ginabuhi na ito karon, ang itong pagkabatunan nga kita nahiusa diha kang Kristo. So kung wala lang diha kang wala ra nga nahiusa kundi matud pa sa ato ikaupat nga usa kita kalawas ni Kristo. Di ba? So palihog basa sa unang Korinto 12:27.
usa kamong tanan lawas ni Kristo o ang usag-usa bahay niini. So salamat sa kitang tanan lawas na ni Kristo. Kung kita lawas ni Kristo, di ba? Kung ato ang lantawon sa ato ang kinabuhi, kung sa ato pagkatawhanan lang, dili na to makaya ang tanang gibuhat ni Kristo. Pero, anita, nakapokus sa atong spiritually. So, maninguha ta, maningkamot ta sa ato ang kaugalingon. Ipakita nato nga anaata diha kang Kristo. Sa tanan natong ginapang buhat, ipakita nato nga Kristiyano ta. Dili nato ipakita nga dili ta Kristiyano. Kay uwaw og lain paminawon nga Kristiyan ta nga mismo sa ato ang kaugalingon nakalimuta nga Kristiyan di ay ta. Muna sa angan natong hinumduman karon ug ilabi na kaning last nga punto makaigsoon kini ikalima. Kita usa na ta nga nilukat gikan sa pagkaulipon sa sala. So kay matud pa diha sa Colossus chapter 1 verse 14. Nagaingon pa din pinaagi sa iyang anak gitubos niya kita. Kini nagpasabot nga gipasaylo na niya ang atong mga sala. So mga igsoon sa diha nakita nga anaan ta diha kang Kristo hinumdumi. Kita wala na ta naulipon sa pagka makasasala. So mao na nga angay na hinumdumi. So mao na karon nga sa diha nga ang tao sa ubang nga mga pagtuludan nga sa diha nga naangko nila ang kakaluwasan, nagpadayon, nagpabiling gihapon sila sa pagbuhat ng sala kay tungod kay luwas na sila. Dili na sila musimba kay luwas na sila. Dili na sila mga lagad. Magpatuloy na lang sila silang kinabuhi tungod kay luwas na sila. Wala nila lantawa. Wala nila lantawa silang pagkaluwas. Nga sa diha, nga adunay sa diha nga time kung sila magpabilin sa gihapon sa pagbuhat sa kasaypanan. Nasahip ta nga ang Espiritu maunay mubiya kanila. Mao na ang angan na itong pagbantayan sa ato ang kinabuhi karon. So buto lang siya ang mensahe o sa lang siya kapag pahinumdum kung kinsa ta karon. Hinumdumi kung kinsa ta, kita mga Kristiyano, kita mga anak sa Dios, higala sa Dios, nagigiusap ta diha kang Kristo. Busa bantahi ang imong kaugalingon nga dili ta mahimong kapanduran sa uban. Limatod pa sa ato ang conclusion mga kaigsuonan. Nga mausap kini ang gisaligan sa kadaghanan. Di panini nga free condemnation. So ito nga kagawasan gikan sa pagkahukom. So sa diha daw kuno nga sila naangko na nila ang kaluwasan. So aduna na sila kagawasan nga dili na sila hukman o silot sa Dios. Katungod kay naangko na nila ang kaluwasan. Kaya matod pa sa giingon sa maong tulong diha sa Roma 8 verse 1 to 2 nagingon karon ang mga anak kang Kristo Jesus dili na silutan sa Dios. So kita karon ana-ana ta diha kang Kristo Jesus dili na ta angay silutan. Tinuod ng Diyos nga dili na ta angay pang silutan, pero ato sa ipagaya magbili kay human kita na mahiusa kang Kristo Jesus gigamhan na kita sa Espiritu Santo nga naghatag og kinabuhi. So kaning Espiritu Santo nga gihatag kanato
sa diha nga nahiusa kita. So mauna ang mutabang nato kung unsa nato nga magkinabuhi uyon sa kabuton sa Dios. Nga busa luwas na kita gikan sa sala o sa kamatayon nga nagagahom kanato. So klaro na kayo ang pulong sa Dios. So si bisan kinsa nga nahiusa na diha kang Kristo dili na magita angay pang silutan. Pero adunay pero makaigsuonan. Masilutan gihapon ang usa ka tawo sa diha siya nga anaa na siya diha kang Kristo. Sa unsa nga pamaagi nga masilutan siya nga anaa naman unta siya diha kang Kristo. So masilutan siya tungod kay ang Espiritu Santo nga gihatag kaniya sa Dios nga mo'y mutabang kaniya aron magkinabuhi. Wala niya tumana o wala niya sunda ang maong mando sa Holy Spirit nga gihatag sa Dios kaniya. Kay nagaingon pa diya sa Roma 8 kapitulo 5 to 17. So taas-taas nga bersikulo pero ato ning isa-isa. So matod pa sa verse 5 nagaingon. Ang mga tao nga nagkinabuhi sumala sa ilang lawas nun nga kinaiya. Walay lain nga gihuna-huna kundi ang kagustuhan sa ilang tawhanon nga kinaiya. Apan ang mga tao nga nagkinabuhi sumala sa pagtuto sa Espiritu Santo walay lain gigamhanan walay lain nga gihuna-huna kundi ang nahimutan sa Espiritu Santo. So, kung ang tao kuno nga ana diha kang Kristo Jesus unya gipabili niya pagtuman ang iyang kaugalingong kailibgon. O ani usab nga kung ang tao usab nga ana diha kang Kristo gihatagan na sa mga balang espiritu o siya nagpadayon sa pagsunod diha sa mando sa Holy Spirit. So duha ni siya ka main point. So example karong adlaw human na kanidawat diha kang Kristo. Kung sa diya sa imong pagsunod diha kang Kristo, dasig kay ka, edit kay ka. Kaya tungod ki anak kanuloy ang Holy Spirit nga naghihok nimo. Piminti nimong gisunod. Pero naabot sa time nga ikaw nabugnaw ka. Gipalabi na nimo ang imuhang tawhanon nga kailibgon. Kaya isip anak ka diha kang Kristo. So kung ang usang sa katao, nagpabilin gihapon siya, wala yun siya nga nibulag. So mauna sa verse 6, kung ang panghuna-huna sa tao gigamahanan sa iyang tawhanon nga kinaiya, musangpot kini sa kamatayon. Kung sa diha nga ang tao ana diha kang Kristo, dili na siya unta ang atong silutan, pero gituman niya ang iyang tawhanon nga kailibgon, mao na hinungdan nga musangpot siya sa kamatayon nga mao ang inferno. So bato pa din apan kung ang nahimutan sa Espiritu Santo mo ang kanunay nga ginahuna-huna maangkon siya sa kinabuhing walay katapusan. Pero ang usa ka tawo sa diya nga human na siya nidawat diya kang Kristo, nagpabilin siya sa mando sa kanunay sa Spirit nga gihatag kaniya. So maangkon niya ang kinabuhing walay katapusan. So mauna ang gisgutan sa verse 1 to verse 2. Nga karon ang mga anak na kang Kristo Jesus dili na angay silutan. So kinsa ang dili angay silutan? Ang dili angay silutan kung dili katong nagpadayon sa pagsunod sa mando sa Holy Spirit. Mula sa verse 8, sa verse 8 nagaingon siya nga ang mga tao nga nagasunod sa ilang tawhanon na kinaiya dili gayud makapalipay sa Dios. Kung kita kuno tawa ta? Kung kita na kuno nga nagsunod na diha sa Dios, naangko na to ang kaluwasan. Pero atong gituman ang atong tawhanon na kinaiya, hinumdumi, wala nalipay ang Dios kanato. Muna sa verse 9, naging siya nga, apan kamo, dili na ilalom sa gahom sa inyong tawhanon na kinaiya. Gingnan niya ni. Nga sa diya ang atong gidawat si Kristo, dili na ta ilalom sa gahom sa atong pagkatawhanon. Kung dili, inga ba nini?
Kinaya kay kun ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo gigamhanan na kamo sa Espiritu. Ang tao nga wala diha kaniya ang Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. So kung sa diha nga ang tao ana diha kang Kristo, magpabilin siya diha kang Kristo, pero kung siya wala, niya lang tawa ang iyang kinabuhi. Gisunod na tuminti ang iyang pagkatawanan hinumdumi. Bisan pa nga iyang gidawat si Kristo. Wala o dili niya makita sa iyang kinabuhi nga anaa si Kristo kaniya nga nagauban. Kaya kung anaa pa si Kristo diya kaniya, ipakita niya nga anaa si Kristo sa iyang kinabuhi. Tungod kay wala si Kristo sa iyang kinabuhi, nagpabilin siya sa iyang pagkatawhanon. Na nasa verse 10, nagayon, apan tungod kay si Kristo anaa kaninyo, bisan mamatay ang inyong lawas tungod sa sala, mabuhi gihapon ang inyong espiritu tungod kay di pa kamatarong kamo sa Dios. Di ba namin kayo mga kaigsuonan? Apan tungod kay kita anak ang Kristo, bisan daw kuno mamatay kita. Kung kita anak ang Kristo, magpabilin kita sa pagsunod diha kang Kristo, bisan mamatay ang ato ang lawas sinumdumi, atong espiritu mabuhi umuuban gyud diha kaniya. Na sa verse 11 nagingon, unya tungod kay ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus anaa kaninyo, siya ang nagbanhaw kang Kristo, mauusab ang maghatag og kinabuhi sa inyong mga may kamatayon nga lawas. Buhaton niya kini pinaagi sa Espiritu o nagpuyo diha kaniyo. So sa diha sa times nga nabanhaw si Kristo, sa diha nga times nga ana ang Espiritu diha ang Kristo, ani usab kanato. Kung gibanhaw si Kristo sa Espiritu, banhawon usab kita sa Espiritu. Hinumdumi sa kanunay kung sikin sa ta nga anaa diha kang Kristo. Sa verse 12, ako ba? Sa verse 12, nagayon ang busa mga igsoon. Kinahanglan sundon nato ang Dios o isalikway nato ang atong tawhanon nga kinaiya. Sundon nato ang Dios o isalikway nato ang tawhanon nga kinaiya, kay tungod kay kana maoy ang hinungdan nga maoy masilutan ta. Kaya dili naman ang taangay pang silutan. Yung pa sa 13, kay kung magkinabuhi ka mo sumala sa inyong tawhanon nga kinaiya, mamatay ka mo. Apan kun pinaagi sa Espiritu, isalikuay ninyo ang daotang binuhatan, mabuhi gayud kamo. Klaro kayo makigsuonan. Mula sa verse 14 na gayon siya, ang mga gitutulan sa Espiritu sa Dios mao ang tinuod nga mga anak sa Dios. So kung kinsa ang gitutulan sa Espiritu sa Dios, mao ang tinuod nga anak sa Dios. Kung kita karon gitutulan kita sa Espiritu sa Dios, kita tinuod nga anak sa Dios. Sa verse 15 naging siya, kay ang Espiritu nga inyong nadawat, wala maghimo kaninyo nga mahadlokon sama sa inyong gibati kaniadto sa diyang ulipon pa kamo sa sala. Sa ato paghuman pagdawat diha kang Kristo, hinumdumi dili na kita dapat mahadlok sa mga pagsulay ni Satan nga aron makabuhat ang kasipanan. So adto tay kaisog na suklan nato si Satanas. Padayon tayo nga pa din karon pinaagi sa Espiritu, makatawag kita sa Diyos nga Amahan. Sa 16, ang Espiritu Santo uban sa atong Espiritu mao ang nagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. Og tungod kay kita mga anak na sa Dios, mga sumusunod kita sa mga butang nga gitagana sa Dios alang kanato. So kung kita na ang mga anak sa Dios, so dapat kita musunod kita sa tanang kitagana sa Dios alang sa ato ang kinabuhi.
So mao na kung pangutan-on ta sa atong spiritually kung kinsa ta hinumdumi makaigsuonan kung kinsa ta. So dili na kita diha ulipon sa kalibutan, dili na ta ulipon sa tupad katawhanon, kundi ana-ana kita sa kamot nga buhi nga Dios. Ana na ta kang Kristo. So dili mga manununod kita uban ni Kristo kay kun nagaantos kita karon sama sa pag-antos ni Kristo, moabot ang adlaw nga pasidunggan usab kita uban kaniya. So kung nag-antos ta sa atong pagkakristohanon, nga nagpadayon sa hinumdumin, atong hinumduman, pasidunggan gayud kita sa Dios. Kita din ang tataang ay hukman sa maong silot, kay tungod kay wala na ta, kay tungod kay na tungod kay gilukat na ta gikan sa pagkaulipon sa sala o giwagta na ta diha gitangta na ta o gilikay na ta diha sa maong imperno ng mga kamatayon. Pero masilutan ta bisan kita Kristohanon na tungod sa atong mga tawhanon nga mga kinaiya. So mao na ang ato hinumduman sa tuwang text diya sa unang text sa Juan 1:12. Hinumdumi mga anak na kita sa Dios kitungod kay nituta o ato siyang gidawat. So sa spiritually anak na kita sa Dios, so bantay ang atong kaugalingon basig makaingon ta. Anak ba ko sa Dios? Anak pa ba ko sa Dios? Nga nagsige pa mga buhat sa mga salawayong mga butang sa kuwang kaugalingon. So mahal ang nagsuunan. O gaghang salamat. O God bless kanatong taran at